Another wonderful day, I ask pardon, apology, forgiveness. Father, please bless our church authorities, church leaders. Bless our benefactors, donors, the people who are working behind this ministry. Pilo-pilo ng grasya at panalangin, ibuk-buk mo na to kadila, Amahan. Bless our government officials, government leaders, guide them, Father. As I pray for San Miguel Cable Network, Radio Hagna, DTV Cable by Radio Obay, our management, with Boss Indignal and the board of directors, with Boss Ligaya and their businesses, with the GD Caligan Foundation Incorporated. Please, Father, bless our diverse ministries and radio, TV, newspapers, internet, magazine, book, our advocacy to the less fortunate, our advocacy to our environment, our advocacy for the progress and prosperity of your people on this earth. Father, bless the Wishes of Love community, Altia Business Center, my loved ones, Alma Antia. Bless them, Father, protect them, heal them. As I pray, Father, in Jesus' powerful name of Nazareth, your healing touch for the dissolution of all our curses, bandages, sicknesses, problems, pains, troubles, hatred, anxieties. Father, please touch us. Labi na ang naisakit sa utok, matalong baba, liog, kasing kasa, at baga sa kidney reproductive defect, sa intestine, sa muscles, tissue cells, immune system, nervous system, chemical imbalance, sakit sa palit, sa dugo, and diabetes diseases, head to foot. Father, please heal us in Jesus' name. I claim and declare healing for all people right now for their miracles and blessings. Fili Sanctis Spiritus, come Holy Spirit, enlighten us, empower us, heal us. Santa Maria San Jose, San Arcangel, Pula Anthony, all saints, brothers, blessed, guys and angels, please be with us. As I pray, Father, for all birthday celebrants, like sa all anniversaries, tanang ginong nagbangitan liguna. As I pray, Father, sa tanang nag-ablis ng TV set o radio set, panalangi ni Amahan. In Jesus' name, Amen. Ang atong ebanghelyo karong adlaw sumala ni San Mateo kapitulo 20 1 ngadto og 16. Ang mga magmuo sa parasan. Ang pag-ari sa Dios sama niini. Adunay tag-iya sa usa ka parasan nga nilakaw sa usa buntag aron pagpangita mga tao sa iyang patrabahoon. Nisugot siya paghatag kanya sa andang suhol na usa ka denaryo ang adlaw o gipadala nila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkalas 9 niadto na usab siya sa merkado o dito. Nakita niya ang pipila ka tao na nagtindog na walay buhat busa lingon siya kanila, trabaho sab kamo sa akong parasan. O gatagan ko kamo gustong suol, unangadto sila. Sa pagkalas 12 o sa pagkalas 3, magwapo niyang gimo. Niya sa hapit na kadto mo alas 5, niadto siya sa merkado. O dito, nakakita sa glaing pipila ka tao nga walay buhat siya ng utana kanila. Nanong giusikam man ninyo ang tibok adlaw. Sila nanubag. Kaya wala may ipatrabaho ka namo, umingon siya kanila. Kumaw ka na, trabaho usab ka mo dito sa akong parasan. Sa pagsalot na sa adlaw, ang tag-iya mingon siyang kapatas. Tawga ang mga trabahante, watagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsul kadtong ulahing gipatrabaho, ug ipaloy kadtong unang gipatrabaho. Ang matag usa nga misugod pagtabaho sa alas 5 sa hapon gisulan og usa ka denaryo. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila malabaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag usa kanila gatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa galon. Ningon sila, kini matawhana nga ulahi mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sunod sa usa ka oras samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagod sa kainit.
apan bisan pa niini ibus nang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agal mitubag sa usa kadila, pamati ra. Wala ko maglimbong nimo kay miuyon kaman sa suhol nga usa kadinaryo ang adlaw. Karon, dawatan imong suhol o paulit sa inyo. Kaya kung gusto nga kining tawhana, wala yung gipatrabaho katagang sa mga suhol nga akong gihatag kadimo. Wala ba niya ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? O na sina kabahinoon kay ako manggatagon man? O gitapos na sus ang sambingay sa pag-ingon? Busa kadtong naulahi, mayuna o kadtong mayuna maulahi. Today, we are remembering another saint nga mao si Ezequiel Moreno. Dino si Ezequiel Moreno was a bishop and was a saint here in our country, Philippines. Usa ni siya ka Agustinian bishop ngadtong 18th century. O ginawat kining maong santo, mao ni ang patros mga didli ang sakit sama sa cancer and mga sakit na lisod ayuhon. Manang kiring maong santo healer. Ang iyang legacy nga gibilin dining kinabuhia when he was here in our country, Philippines, you know what? Wani sa mahadlok na ang area niya nga gi-assignan baghan o malaria delikado, pero wa siya manumbalin niini. Inoon voluntarily yang gihatag yang kagalingon alang sa mong misyon. Ug mauni ang pinaka nindot na desisyon yang nahimus yang kinabuhi, to die for God. Wa siya mahadlok bisan pa nga ang maong dapit adunay makalisa nga mga sakit sa diha siya sa Pilipinas na sign here in our country. Kitaon ta pud ta mahadlok sa bisan unsang consequence tungod sa atong pag-alagad sa Ginoo, persecutions, sakit, problema, mga pagtangay, mga pagbugal-bugal. In fact, in Matthew chapter 5, 11-12, bulahan kadtong gipasipadan, nag-antos, gisakit tungod sa ilang pag-alagad sa Dios. Sa Ezequiel Moreno tabangin ng ampo, kaming naay mga sakit, head to foot, tabangin ng mahisama ni mo, lisog, di madlok, sa kamatayon, sa sakit, bisan unsa. Tabangin ng ampo, for more courage, perseverance, in Jesus' name, amen. If ever you are touched and blessed by our ministry, please call and text us or else order this book, 25 Inspirational Insights to Make Your Soul Incredible. Grab your order, call us 09-18714-8435. Our latest givers, thank you to Quaris family, Pare Willie and Bibi Galgo, certified ng loving couple of Naatang. Then thank you to TC Paginawan, Chiribib Subiuno, and Mercy Cadelinia of Garcia. And thank you, very generous for how many years? Usa ka pamilya ni Juana o Arnel Makinano, with their children, uba ni Gisril Makinano, with Misisa Makinano, uban sa ginahan, tibo pamilya ni, nagtabang sa ministeryo from Anda, pagpalain. And thank you also, Manuel Vincent Daboy Liedo, here in Hagna, pagpalain kayo. And those who give for our outreach and feeding program, the venue will be in Valencia, Bohol. Thank you, Hayoma family, in courtesy of Inang Irene, Slay Mall, open for you with thy meal, the asawang poblasyon, o agaw chupi paripir ni Awario, nas dahi negosyo usap sa Giuang, o banik maring with dread, sa abo na ta sa center,
sa iyang apartment, negosyante kayo. Kumari Madrid, uban siyang pinanggang mga anak ni Mabil. And also, kumari Ginjing, Dungmins, Crisons, uban ni Caridadia, sa Pangdan, Traders and Muspin. Thank you also and nailo sa wariyo, tay limon, tay tuni, magagampang mga ubahib ug mukoy ang negosyantes Garcia. And could you pray for Atty. Esther, kumusta ni Nida? And also pray for Ida Bilias, yeah, kumusta kumari Narsing Galbo and family, mga kaigsuna nato. Og happy birthday sa mga apo ug anak, anak diay ni Tay Peregrine ug Alice Castrudis. Happy birthday to Precious Grace Castrudis, 29th birthday. Then Harriet G. Castrudis, 41st birthday, a 19th anniversary sa Bohol Lending Investors Incorporator, CEO, founder, Peregrine ug Alice Castrudis in La Union, Candiay. Ato sa mga kapamilya na nga pa-birthdays, tanang birthday celebrants ug mga anniversaries, congratulations, tanang nagtabang pagpalain ug tanang mga nagampo, salamat. Tanang nagpatingog sa inyong mga radio ug TV, like Bibiliksyonis in Public Market, malipay ta here in Public Market o Pagda. If you will go around na yung mga tindahan, mga places nga gapatingog sa atong programa every day, pagpalain kayo ng Diyos. Thank you for doing that wherever you are, wherever you are. And please do prayers, another expansion of San Miguel Network will be launched soon. Wow, malipay ta sanglit, damor nga mudako ang atong network, damor nga kada adlaw maduganan ang makalag nga atong mapakaon. Kay kini mga dapita agitamak San Miguel Network Incorporated naabtani sa atong mga walis sa pamantalaan, pero mas dindot mong yun kung ako sa kauban via radio and television. Mauni ang latest update ng atong network. And by the way, our retreat sa Oasis of Love is coming soon. Please contact us, labi mas na yung mga tunglo sa ilang pamuyo, pamilya, pagka magtiayon. Yung last pick sa yung pinabuhi. May the blessings of my Father be upon all of you today as I pray na dasigon mo sa Ginoo, panalaginan, abliyan yung kasing-kasing, bilhin yung takna in Jesus' name. Speaking of the gospel, nahisgot ni may tungod sa different workers in the vineyard of our Almighty Father on this earth. Ang paghari sa Dios sama sa usa ka tag-iyas parasan nga milakaw sa buntag aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Do you notice nga gispecify sa atong ebanghelyo nangita sa taong patrabahoon? Mao pini akong ibuhat every now and then kun atay trabaho sa farm o sa atong mga ginagmay mga proyekto ba, ngita tag trabahante, ngita tag workers to assist us, to help us. Mao pini tabo sa ebanghelyo ang Ginoo according to this parable. Parable means earthly story but has heavenly meaning. Ngita sa tao yung patrabahoon nga suhulan after sa trabaho. Kaning suhol according sa mga teologo, salvation, kaluwasan. Do you notice na usa suhulan sa kaluwasan ang tao, patrabahoon una? Even in our society, it's very impossible nga manawag kag tao, palinyahon nimo, way trabaho, tagaan nimo kwarta, ang suhol for the whole day, nga way agi, way trabaho.
siguro dili yun na nato himuon ngano tungod kay we are tolerating the listeners of these people na mo receive sila og compensation, pero di sila matrabaho. Matod pa sa balaang kasulatan, kakining mga tao nga di mo kayo, di mo trabaho, ingos Pablo, ayaw pa kanah. Delikado kayo, may try to open this in 2 Thessalonians chapter 3 verse 10, kay samtang diha pa kami uban kaninyo, diing nanamo kamo, ayaw pa kan ang di mo trabaho. Di pa kan ang mo trabaho. Then Father Jesus will consult, naghatag siya text messages sa kuha. Pero you know what, medyo katawanan kini, pero meaningful as we continue our reflection of the gospel for today. Mingon si Father Jos, kung ako lang imong pilion, pakanunti ka o mahalon, di tika hagoon, di tika palabhon, di tika paugason, pare niya, di tika patrabaoon, di tika palimpiyon, o labaw sa tanan, di tika pakanon, haya-haya ni mo no, wa kay gibuhat niya mukaon ka. Mone ang text ni Father Joswis ako, ako ning konsultan sa teologiya. Katawanan ni siya, pero tinuod, ikos Pablo, hindi mo trabaho, di pa kanon. In other words, if you talk about spiritual matter, ang mga tao nga wa magtrabaho sa nang kaluwasan, di na angay tagaan o kaluwasan. Medyo stricto og dating ang Diyos if talk about this thing, pero you know what, my dear people, mamli angay himuon sa matag-usa. Aron karapat dapat ta, to inherit the kingdom of God, kinala mo trabaho ta. For other belief, with your respect to them, to lang, tumatik, langit ka na. But for us, Catholic, we need faith at the same time, we need to work. We need to do something as expression of our invisible faith within us. This is written in Santiago chapter 2 verse 26. Ingon Santiago, ang pagtuo nga way buhat patay, sama sa lawas nga way espiritu patay. Mausab kini ang tao nga dunay pagtuo kundi uban nagbuhat patay. Moinungdan according sa Filipos chapter 2 verse 12. Si Pablo nagpinumbum sa matag-usa kanato. Ingon siya, pagkugi mo, work out your salvation. Trabaho ang inyong kaluwasan uban sa kahadlok. Hadlok sa sala ba? Filipos 2:12, work out your salvation. Mao ni rason nga no, na sa pagpanawag ni Kristo og mga trabahante sa iyang parasan, iya gining gipatrabaho, na igibuhat usa ni suhulan. Meaning, before, God will give us as our reward, will give us our individual award, reward, after this earth, after this life, we need to work for it. Kinanglan atong trabahoan. Kung ini ang kinabuhi sa tao, di kay tuulan langit na, that's wrong. The eulogy actually, kinanglan imong trabahoon. Kaya nga no, 5:10 sa 2 Corinthians, ang matagtaw, hukman, sumbala sa ilang binuhatan. Kung nakinig atong buhat, atong mga gipangimong maayo, ang tanatong gipundar, ang tanatong mga gipanghimo, gitawag ni binhi. While you are still alive, then you are doing what is right, you are doing good, you are doing what you consuming. Naghimo ka og pagpananom. Galasa sa city, what you sow is what you reap. Meaning, every good thing na imong gibuhat, that is a seed that you sowed on the ground. Meaning, kini ding atong gipanghibong maayo, nagplanting ta.
ining kalibutan na suwing ang term ani sa ubang mga tiyologo, binhi na atong gitisok. Then after this life, magharbis ka sa unsay imong gitisok nga maayo. In reverse, contrary to that, kung naghimo po kagdautan, gamay dako, nagplanting po ka og dautan, binhi na. And later on, you can reap the consequences for the wrong seeds nga imong gitanom. Manang be sure nga imong gibuhat punos maayo kay mga binhi na nga imong gitisok. Kung maturok na o mag-ani ka sa bunga ni ini. This is what I experience sa akong sigig pananom o lubi and anything. Nakapaymos na may ginagmay, mamutong, maglamaw, isa pa, maglugi. Kasaway taana, even karnaba, na ako'y pipila kabukita noong before, karon kapaymos me, o fresh fruit, gikan sa guyabano, paborito na kayo sa akong anak si Tia. This is what I mean. Unsa imong ipugas na kay ano yun. Muna kung maghimo tagbaayo everyday, nagitay maani. O nang ang akong agda ninyo, ayaw mo pag tinapulog himog maayo kay si Kristo nagdasig sa matag usa kanatong mutrabaho according sa Ebanghelyo. Si Pablo usab nagpinumdom according sa Galacia 6:9. He says, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo kay kun magmadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga diini. Busa samtang may kagayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang tao, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Di ta magtinapulan og himo og maayo. Ngano? Kay kanadi atong gihimong maayo counted. In fact, Revelation 20 verse 8 upward, you know what? Revelation 20 verse 12 specifically, we have our individual book of life. All good things will be written niining libro sa kinabuhi. Maudi ay nga matagi mo na tugun sa maayo, may makakitag wala. According sa Matthew chapter 6, paghimo mo maayo, dili tungod kay may nagtan-aw, sanglit ang Diyos Amahan nakakita sa unsay imong gihimo sa tago ni ining kalibutana. Awardan ka sa Ginoo. Kining muhimo kag buhat bitaw secretly na ang Diyos lang og ikaw may nasayod diini, mas dako na uganti compare kung ibo nang ipaybaw sa uban. This is true. Gawas ko ng uban, wa ni mo sugua, maoy nagpaybaw ni ini. Nang tabang ka, that's another story. Pero you are doing a certain thing, then you broadcast it, you announce it to your friends, to your neighbors, to your relatives, na naghimo ka ni, that's not good actually. Right? Kaya nga no, kanina ka tumayong buhat, musulti ni, mura po nigdaw tang buhat ba? Mark chapter 4, why sikritong matago, why sumakumkum. Og daw tang buhat, mugawas ni. Bisa kung saan ni mugtago, ingani ang maayong buhat. Bisa kung saan ni mugtago ang imong maayong gibuhat, may bawaan gina along the road, along the way. Mabroadcast gina. Sa mga tao nga imong natabangan, sa mga tao nga natandog ang ilang galamhan tungod sa imong kabuutan. Mao ni akong principle. Meaning, ang ato ding gipanghimong maayo, counted, binhi na, imo na natisok sa yuta, muturok na, you will accept it or not, muturok na, balaod na. This is what they call law of farming. Nga unsay imong itisok, muturok kita, gawas o mamatay ng binhi. Meaning, di ta magtinapulan og himog maayo, galasa sa snibi. Kabalo ba mo sa inyong pagbudlay matagadlaw for watching and listening our different broadcasts, our different episodes, our different gospel presentation? That is counted. That is your seed. That is a right thing nga inyong gibuhat sa inyong kinabuhi. Sa ato pa, ang inyo ding pagbudlay matagadlaw na sigig paminaw sa programa sa Dios,
sa sige ninyong simba, sa sige ninyong tabang sa inyong isigkatao, sa pagtabang sa mga kalihukan para sa programa sa Ginoo. That is counted. That is written. That is your seed. Na imong gitisok sa yuta, wa lang kakabantay. You will agree with me or not, someday somehow, you can reap all the fruits of the seeds that you have implanted diha sa yuta, that you have planted, na imong gitanom, that you have sowed on the ground, mag-ani kaniini. You got me? Unya, ang ako rabang analisis sa kinabuhi sa tao, unsay imong itisok, mutruk mana, nga mukalit nagpamunga, unya ang bunga, mubanda ni mo, kay ikaw may nagtanong. Di ginamakawat ang binhi, nga muturok, pwede kawaton sa silingan kung ikaw nagtanong. Pero ang unsay maayo nga imong gibuhat, ang bunga ni ini, di na makawat sa uban, sa imong silingan, anha ni mo na. Ang akong analisis sa kinabuhi sa tao, kining ginubuutan. Why? Tungod kay ang tuyoon na mupupo ka nining bunga sa panahon na nagkalisunisod, nagantos ka, nagsakit ka, grabe ang imong sufferings and trials na imong mabatunan, frustrated ka, depressed ka sa panahon na mupati ka niini. Panginoon sa Ginoo ang bunga gikan sa binhi sa imong kaayo na imong gitisok ni ining kinabuhia. Tuyoon niya pabunga aron imong maangkon ang bunga, imong makaon, imong pagmusnan. Kalus ah, sa panahon, nagipit ka, nagkalisod ka, emotionally, psychologically, physically, materially, financially, in all aspects of your life, tuyo si Ginoo. Mori akong nakita, nabuutan ng Ginoo, tuyo niya, o pahinog ang bunga, or else, turn over ang bunga, gani mo, sa panahon, na naaka, sa di maayong sitwasyon, sa panahon nga mihila ka, naguo, nabalaka ka. Mo na nga akong encouragement to lupiyo, pagtanong mo bunga, pagtanong mo binhi, pagtanong mo kung unsay mga maayong inyong mahimo. Anyway, I would like to address this to all people, pagtanong mo unsay earthly nga tanong, saging ba, kamote ba, bulangoy ba, gulay ba, ngano, mag-ani mo ana, materially, along the way. Ang akong gimin, if talk about in spiritual things, maghimutag unsay maayo, sanglit mag-anit as bunga ni ini. Why I am talking about this? Tungod kay ang atong ebanghelyo is reminding us to work, to do something. Aron, later on, natay suhol, ugi man suhol, natay bunga, rewards, awards, na mapupo. Mauna kung nakay mga gibuhat nining kalibutan ha, para muasinso ka, muprosper ka, mayahay ka, nananom ka, nagnegosyo ka, nag-establish ka business, whatever source of your income, ang Ginoo happy nga nagtan-aw di mo. Ngano? Kay nagpakita ng kugihan ka. Nagpakita ng di ka tapuan. Kay Ingos Pablo, ang tapuan, di pakanon. Those Christians written, do you agree with me? Meaning, according to the version of Paul, dili gustong ginuog mga taong way diskarte. Di gustong ginuog tao nga way gimo. Di gusto ang Diyos og tao nga tapulan. Mo nang 14:16 versikulo 26, kayod. Right? Ngano aron mabuhi? Kay kini manggong Ginoo di ganahan og tapulan. Mo na I address this to all people, whoever you are, ayong pagtinapulan, mangitag kwarta, mangitag panginabuhi, labi na kay pamilya, ikaw ba na? Kayod. Unsay mga means niya, opportunities, according to a certain businessman, traditional views, human being is seeking opportunities, but according to him, according to him, that's right, instead opportunities will find us, let's find opportunities, ingon ang usa ka ngilngig nga businessman. Meaning, ang iyang concept is na magwatag ni opportunity maabot. That is 50-50. Di na sure. Di na sigurado. Ang iyang suggestion sa matagtao, kita
maoy mugama og opportunities. Kita may mangitag opportunities. Kita may muinisit aron naay opportunities. And this is true. Di ka magwatag na opportunities maabot. Gamay ra ang chance, ana. The chance is little. While if you will reverse this statement, ikaw mismo may mangita og paaging mukreate og opportunities. This is the principle sa business world. I am addressing these tall people. Nano, kaya our gospel is reminding us to work. Muna, kung naki pamilya, kayod. Himo ang inspiration ang imong mga anak, banag asawa. Nanong you need to double your efforts. Ang ato manggong human weakness, tungod sa atong kalisdanan karon, tungod kay daghan mo yung balay, tungod kay daghan kag anak, una-una nimo wa nagikay mahimo, murag ibugatan na ka ba? Discouraged na kayo ka to continue to do a certain thing sa imong kinabuhi. Why? Tungod sa imong gibati nga pag-antos kalisdanan ni ining gutua. Pero ang akong agda ninyo, kung nag-antos mo ron, nag-suffer mo ron, nagkalisulisod mo ron, gamita na na inspiration nga nung maningkamot mo aron mahuas mo ni anang maong kalisdanan kalisod sa inyong kinabuhi. Diskarte, kayon, pangitagpaagi, makikita kang negosyo, pangitagpaagi, na imukuha ni mong trabaho, pangitagpaagi, aron maka-income ka, kaysa magsalig ka, kang bisan kinsa, kaysa mangayo ka, kang bisan kinsa, kaysa maguwat ka, ug tunulan, kang bisan kinsa. Find ways. And this is the reason nga no, kiningubos ng alagad, kita man sad sa uban. Nawa ta magpabaya sa atong financial aspect, sa atong livelihood aspect, kita man sa uban. Nga kining ubos nga lagad, nananom, nanegosyo, ningkamot, nitagpaaging maka-earn og income. Nga no, para maka-analyze mo, para kamo mismo matabangan ako sa inyong panglantaw sa kinabuhi, nga ingani ang kinabuhi. Mga lagad, resintahin mo kayod. Kini akong gibuhat, double, I'm working in the vineyard of God, at the same time, I'm working on this earth for our survival. Nga sa ato pa, ang tao day dapat mo kayod sa duha ka butang, duha ka punto, na absolutely nga mo kayod lang kadas para sa Ginoo, magwali ka, magsangyaw ka, huwat lang kag tagaag makaon sa uban, para na ako, dili. Even ang atong simbahan, kabalo mo, naanay daghan sila og mga rackets and diskarte aron mag-survive sila sa ilang ministeryo. Like some parishes, na yung mga areas na gipangabangan og mga tindahan, mga negosyo. Na yung mga dioceses na nag-run og cable station, nag-engage og business. You got me? Sus, pagkadagan. Dagang mga parokya nga naay negosyo tungod kay ang ilang yuta, ang tapad sa simbahan, gipangabangan og mga negosyante. Additional income. Kana malipay Ginoo kun kining maong konsepto nga duna day duha ka butang atong trabahoon, ang atong economic aspect, financial aspect. Tungod kay tao man ta, mukaon man ta, namatitiyan. Para mabuhi ta, we need food. Kinanglan tagpagkaon, even Satan told Jesus Christ, Matthew chapter 4, 1-10, Jesus, I know, you are hungry. Himuha kining bato nga pan, parang mabusog ka. Even Satan aware na our stomach needs food to eat. Mao nang dili day pwede nga kita magtinapulan, dili day pwede nga kita di mo kayod, dili day pwede nga ato lang ipakig sa palaran ang atong kapalaran, maguwat lang tag na igrasya, makadaog tag siltres, makadaog tag gambling, makadaog tag bisag unsang daog. Di nato ipakipag sa palaran ang atong kaugmaon. So matod pas usa ka pultiyon, we are the pilot of our destination.
Mauna, kung gusto ka mag-anig prosperity, kung gusto ka mag-ani og progress, kung gusto ka mag-ani og daghang produkto sumaabot ka kapanahonan, in favor of you need to start working right now for the dreams that you are dreaming for sa imong mga pangandoy, sa imong gusto. There's no wrong of dreaming. There's no wrong of having a big dream. But you know what? It will become wrong once you will not move forward in fulfilling that dreams. Why that ang mangandoy? God wants you to prosper. Jeremiah 29:11-12. Pero, dili kay magic. Kita mo magic na kining cellphone, mahimong kwarta, ang papel, mahimong kwarta. No, that's not the point of God. Dili kay automatic, mangayo ka sa Ginoo, na datuon ka, mahimo kang prosperous automatic, mukalit kang kadato. No way, all of us will undergo this natural growth of individual nga gikan sa scratch. Magtubo ka little by little, magsugod ka sa gamay tungod sa imong gi-invest ka energy, extra efforts, pag-ampo, kakugi, nitubo ka hangtod niya sinso ka, hangtod nadunahan ka. Kini mao ang life. Dili kay mag-ampo ka, madato, tagangkang kwarta, kalitrang kwarta, bugas, manglukso, das imong sala. No, that's not the point. Because if you will think that God will do it for you are thinking God as a magician. Kita mo magician, kalitrang tunga ang butang. Do not think that God is like that. God will provide all the resources, all things, necessary things, courage, bravery, mao na i-provide sa Ginoo sa matag tao. In fact, naa na nato, we never use it. Kay gigama ko ta sama sa Ginoo. Genesis 1:26. Let's use it. The DNA, the chromosomes, the genes of God vested, it's one of us. Let's use it to have a prosperous life. Mao na, if you want to become prosperous, if you want to become wealthy, kung gusto kang mosinso sa imong kinabuhi, kung gusto kang ayahay imong pagpuyo, kung gusto ka stable ang imong resources, kung gusto ka nindot ang kapalaran sa imong mga anak sa maabot nga panahon, akong advice ninyo, kayon, work! God calls us today to work in His vineyard. And this vineyard has many meanings. Be a vineyard in the church, in the kingdom of God, but also in our different offices, working arena, wherever you are, that's a vineyard nga gitawag ka sa Ginoo to work in that vineyard. Not necessarily simbahan, magwali, magsangyaw. No way! Di na maubot ipasabot. Taking soul is not absolute nga salvation. Soul means reward, award, bunga, fruits of any labor, any efforts nga imong gihimo, tagaan kag soul. Meaning rewards, awards, blessing ang imong ganti. Mauna, if you are serving God, yes, of course, you will be rewarded with eternity. If you are working here on this earth to become prosperous, to become wealthy, along the road, along the way, it will happen to you once magkugi ka, mutrabaho ka. Ako, practical ko nga magawali. If you notice, nagtudlo ko ninyong mga lagad sa Ginoo, at the same time, nagtudlo ko ninyong manginabuhi. As what I have said, bisan ubang mga pari na maglinegosyo, ang uban, wa lang ka panukad kay nunid tingali, gamay ragastuon ang ilang parokya, way gipay eskwila, kaya nila i-sustain sa mga offerings or mga donations ang parokya, no problem. Pero sa ubang parokya ang dagan kayo mga galastuan, nagigusyo, ilang mga yuta, gipaabangan, even ang mga di minyo ni engage og business, how much more kita nga mga minyo? Ang ako, gi-challenge mo na ako, gi-dasig mo na ako, gustong Ginoo magkugita. Musod ta different rackets in life to survive, to earn, to have more resources, the better. Miyuning uban, si Brother Edsel, nanudlo man, nga di makontintos kinabuhi. You know what? Kinirabang may tag-contentus kinabuhi, muna hinungdan, nga nung naapsantas dagang utang. Ay, brother, okay ra, kini akong life, ingani lang. Ingani, pagpangutang dili, ang income gamay ra, kay kontento ko kasi mong income, igo ra makakaon, ngutang kagdako, gigukod kag utang.
nga gustong Ginoo nga ingana imong life? I don't think so nga gustong Ginoo ingana. Aron di ka gugdo sa kalisdanan ug utang, akong tambagin nyo, ingon si Robert Kiyosaki, ilibit your resources, your standard of livelihood, ilibit, find more resources, find more ways, aron nga di ka gugdo sa utang, aron di ka gugdo sa imong kalisdanan, aron di ka absan sa kawad-on sa kinabuhi. Matod pas ubang driver nga nung kusog sa padagan, aron kunong di kaapas ang disgrasya. Ang mga hinay padagan daw, with your respect, binuang eh. Ingon sa, og hinay kunong kapadagan, absan ka sa disgrasya, maunang daghang driver na langit, nga no, kay kusog sa padagan, ang mga pasayro, si Rosario, si Gampo, kay unyag madisgrasya, na langit yung driver, kaya pinagampo. Sa, gitawag ito, og transportation, pagkusog ka padagan, delikado. Normal lang. Pero sa kinabuhi sa tao, pagpaspas imong pangita, diskarte, aron makatrabaho, makakita kag income daghan, much better. Aron di ka gukdog utang. Aron di ka gukdon o kalisdanan. Kayon. Hindi mamatagda ning kinabuhi. Like us, before, pagka-hospitas among anak, sus. Baligya among kabaw, consumption pa imo, luha pa imo. Kasuway mi ana. Pait kayo. Way kasandalan, way kadaganan, kalit lang na yung mga nitabang, may lang, nakasurvive. Motoy akong limong lison, ikaw di pwede na sa imong pagpuyawa ka emergency funds. Like what happened to my daughter, 1 week sa hospital, daghan kayong tambal, daghang sakit. Relax kami. Nga naman, tungod kay amo nang gipractice na naay budget ng para na sakit, hospital, simbako lang, ginagmay lang, naata na. Wa ta maguol, wa ta mabalaka, wa ta matarantar. Mo ni akong point, kay di man matagna ang atong dagas kinabuhi, di matagna. Mo na pag na kay dagang means, resources, na kay pundo, banggaan mo hospital pa check up bisag unsang tragedia, emergency ni mangayo, na kahit mamatay, di mo kuratan, di mo matarantar. Ang uban, kontento raman, brother, kontento naman sa mong kinabuhi, kaunag tulos sa kadlaw, sus, na may problema ni abot, na may disgrasya, na may sakit, wa na gikaot, kaya ilang gikao budget, gibayad masakit, o hospital, patambal, di na prison, gusto bang ginawa na? Dili, sayop na. Mo nang work out your finances, work out your businesses, work out your different resources and means in order that you can survive ni ining kalibutan ng pirting mahala ang tanang butang. Ako practical ko, ludlo ko na. To do unto mo, because I'm studying also business, kaya naman ko yung subjects, ana, I was trained, walang ako maggamit sa taas ka panahon, pero when I realize, kaya matagkaroon niya, magsimang kong ampo, pumalandong, Lord, what do you want for me? God told me in my heart itself, ayaw focus sa spiritual things only, focus also on finances, focus also on material things. Let the people know, tell them, proclaim the truth na siya ang Diyos, gusto ngang matag-usa, prosperous, pero kanang prosperity will happen to you kung mukayon ka. Mauna, whoever you are, use your strengths, your talents, unsay na animo gamita na nga maka-income ka. You got me? Unya ang matag-usa, musugot muna kong sa dili according to study sa science, aron daghana man tang talents. Wa lang nato magamit. Kay talented God ang creator. Una, the DNA, the chromosomes, the genes of God are within us during the creation. Right? Momani ako na-discover in myself along the road of my journey on this earth. Daghan kong discoveries na kaya din ako ni, mahimo din ako ni. Nakrealize ko ba nga naadik with talent, ano ba? Ikaw, do it. And use the talents aron ka maka-earn. Ako na-discover karon, it's easy for me to write. Although, not perfectly, but I am trying to become perfect as a writer. Sayo na ko, muhatag o analysis, presentation sa unsay mga problema sa mga tao. Ako ng talent, I use it. Munang unsay talent ninyo, strength ninyo, kaya ninyo, gamitan na for you to earn, for you to survive. Mao man ang ebanghelyo ron, gitawag ni Kristo mga tao aron magtrabaho. Not necessarily nga magtrabaho sa pagpangalagad.
Kaya ang uban, unbalanced ang life, sige lagluhod, sige ampo, unya, why income? What happened to them? Gigukod og problema. Mayo man yung mga pari, mga madre, full-time na sila. They are shouldered by the people. They are assisted by the people. Kita, individual pass, sige taglood, sige ampo, what kag hugag pagkaon? No one will do it for you. God will not do it for you. Monang balance your life. It's a matter of balance. Balanced life. Moni gustos Ginoo. Ngay balance nato, kayod ta. Work your different resources. Trabaho ana, nakay umahan trabaho ana, nakay backyard trabaho ana, nakay negosyo palambu ana. Kahit hinahinay ba? Ako magali. Despite of the different advertisements, promotions of our business, hinahinay. Sugod uno, ingani mo ning negosyo. Murago na to, in our ministry, sugod mo tagamay. Karon, we are expanding. We are now worldwide. Ang ada ng kinabuhi, starts in small things because big things came from a little thing. Ang dagkong butang, gika na sa gamay nga butang. Ingong mga Chinese, you know what? Ang usa ka libo nga lakaw nagsugod sa usa katikang. Start it right now. Whatever resources, means, opportunities, or ugway opportunities, make an opportunity for you to earn. Ikaw may magamag opportunity. Be sure nga kana maayo, kagaya-gaya or kaya-aya sa Panginoon. There's no problem with that. Moni akong inspiration, moni ang gidasig sa Ginoo sa akong kasing-kasing to proclaim nga ang tao mo kayod para sa iyang finances, physical necessities, at the same time, tudluan sa dakong mga tao ng modernong kapadaunan about sa ilang espirituhanong kahimtang. In other words, akong gisubmit ang akong kagulingon to the public as a coach in two things, finances o spiritual things. Muna ako, kayod ko tamas may mo, kay gusto ko, unsa akong mga experiences sa akong talent, ganahan ko mananom. Kaya mao muna akong namatag buot, mag-uumam akong ginikanan, di ako migamit sa akong talento. Unsa akong pagpananom, unsa akong pag-develop ang usa ka tanong, muna akong gi-experimentuhan, gi-studyan. Anak ko migamit sa akong naibawaan. Kaya nagtuo ko along the road, unsa ipisok na akong binhi, mako'y mapupo. And that's what I mean, na akong itudlo ninyo. Double things. Di ni duplikara. Kaya ako mangod na notice, kasagaran mangod sa mga nagwali, plus na tudlo Ginoo, kabaguhan, kausaban, masambra malangit. Okay na, wakoy supa ka na. Pero only few people nagtudlo unsaon para masinso. Only few people nagtudlo unsaon para makakwarta. Only few people nagtudlo unsaon parang mahimong prosperous ang kinabuhi. God told me in my heart, sa sige na kugampo, kasi said, Sil, tudlo yung mga tao, double things. Sabi lang, og duplikara, ilang pananaw sa imuha. You got me? Kayod ka, work your business, your professions, work out. Sabaw, anak. And do not forget to work out also for salvation. And this is what I call balancing of life. Ibalance lagi imong kinabuhi. And this is what I am doing. I'm preaching. I'm working in the vineyard of God. And I'm also working on this earth. Right? In the arena of business, in the arena of farming, in the arena of our different resources for us to survive. Lain naman siguro po manudlo ko ninyo, manguma mo, magnegosyo mo, niya, kami mismo, ako mismo, I'm not engaging in these works. Sige ko gwali diri, para na ako impractical. Right? Illogical. Apan, nakita ninyo, I'm engaging in different business with different advocacies, ha, to the poor, to our environment, we're engaging in businesses. Di ni pagpangambog ang ako, gusto ko nga makasabot mo sa akong point. Kayod mo sa inyong panginabuhian, unsa inyong trabaho, magamay, madako, be proud of it. God entrust it to you. God entrust it to you. Nga no, kay nagtuo siya, nga ka na imong mapalambo. Muna kung sa negosyo nga na ka, ala palambo na, patubo na, diskarte, arumudako na, ayaw lang panglimbong, ayaw lang panamak. Ilang palabi nga ang uban masakitan, why problema na? It's about sa spiritual matter,
kining ebanghelyo gipinumdum nato. Na kinanglan mukayod ta, ningkamo ta, ngunit kinanglan yun mo simba ta, kinanglan maminaw kas yung pagtulunan, kinanglan yun mo tabang kas mga ninanglan, kinanglan yun mo tabang kas kaliw kas Ginoo, kinang mo tabang yun mo sa inyong mga ministro, kinang mo tabang mo sa inyong mga parokya, whoever you are, ngano, kaya naaday ay suhol reward in working in the vineyard of God, award, gusto mong award, way taong di gusto award, so kung may tagway award, mo nang work for it, to have it, muni agda ni Kristo sa Ebanghelyo. Now, sadyang si Kristo nagtawag o kasi klaseng mga workers ang usag ni sulag o sa kadinaryo nga maupagalik pagsugod o trabaho, hapon na, undang na. Ang uban, whole day, one dinner gyapon. Ang mga whole day workers, miriak, isla, amo, boss, manager, binuang ni imo. Nga nung kami, one dinner man, nga whole day, may kanang mag-ura, one dinner gyapon, unfair ka. Ingon ang agalon, oy, ilo mo diya, di ba sabot mantang one dinner in a day, tama ba? Ang suhol nako ninyo, mao man ni atong sabot, mao man ni akong gusto nga masabta ninyo, usa ka dinaryo, for the whole day, nireklamo, mano kunong sila, usa ka dinaryo ra, unya mo ilang sabot. Whereas kining bag-orang misugod og trabaho gisulang ipog usa ka dinaryo unsa may imahe di ni daghan ra bay kinaiya anis kalibutan. Why kita tungod kay nagtutang una tagpangalagad idara na ta tungod kay kaybaw na tag unsay mga butang makaayo og dili miabot sa point nga nahimutang righteous. We are righteous. Kung kining righteousness nato, Luke 89:14, maka impirno, ingon tong parisiyo, ako ginubuutan ko, tigpuasa ko, tigatag ko, uglimos, di ko sama ng kubalas, boys, makasasana, ako ginubuutan ko. Only problema sa tao, kung muangkon kang ikaw na naibuutan, muangkon kang ikaw na karapat-dapat, muangkon na ikaw na maluwas, muangkon na ikaw na angay paboran, mauni self-righteousness. Ako mismo gikumo angkong ako rebutan. Makasasa ko mo itang magpampo ko ninyo. Nasa ko yung mga shortcomings, weaknesses akong kinabuhi. Mo itang magpatabang ko sa akong mga kauban. Naiassist ko nila, tabangan ko nila, i-inspire ko nila. Kayo sa'yo mo down sa ko. Muna kung ikaw, magunauna kang ikaw ragi maayo, buutan, ikaw ragi angay pabos, Ginoo, panalangin. Ikaw ragi angay i-prosper, Ginoo, you are wrong. Ngano? Ang Ginoo man lagi magbuot. Yun ang agalon. Ano magbuot man kagos sa kadinaryo mo itong sabot? Kunya kining bag-orang ning sugod, ako maning pagbuot nga usa kadinaryo akong ihatag. Kinsa man magbuot sa akong kwarta, ako man. Nindot ni, in this gospel, giulagway that God owns all things, even our finances, even our wealth. You got me? Ung tungod ni ini, listen to me, why we need rather to balance our life, listen to me. In our gospel, God owns our finances. Inyong sa ako tagayas kwarta. Agree, disagree. Kasi tagayas butang nga itong ikabuhian, Diyos. Mauna'y problema kung mukayod ka, kung why Ginoo. Maunang ang imong panginabuhian, ang imong resources, apiki, lisod, ngano, kay ang supplier, ang Ginoo man. Mao na kun ibalanse imong kinabuhi, imong amigo ng imong supplier nga Ginoo sa imong finances, mo nang motubo ng imong negosyo. Pero negosyo ra sige kag focus, usahay mo rag mo asenso ngano, tungod mo nas meresis Ginoo. Kaluoy, paboran ka, pero bigi ka mo acknowledge sa tag-iya supplier sa kwarta kalit kag tiurok. Karbantay ka na, daghang mi tiurok, di mang Ginoo, way pakalas Ginoo, kalit kag tiurok. Agi sakit, disgrasya, problema, na bankrupt, na kasuhan, daghan ana. Nganong kay bako? Nagana ko na study lang pinabuhis tao. Ngano? Uwam na suura ang protector. Uwam na suura ang supplier. Uwam na suura ang giver. Mona, if you know how to balance your life, this is the best life on this earth. If you know how to balance, suura ang protector sa imong negosyo. Suura ang tag-iya sa imong negosyo. Suura ang supplier sa imong negosyo. Sabot ko ani kami, negosyante mi, kanang supplier namo, og
amo ng awayo ng supplier ay hindi unsa diya sa different suppliers, alturas ba unsa diya. Mo supply pa na namo di na. Kay di pa may maayong relasyon. Mo nang habag good relationship with the supplier. Our God, ngano ingon si Kristo si Bangilyo, kinse magbuot ako may tag-iyas kwarta. Ingon siya, kung magbuot man kag usa ka dinaryo imo ang karing bag-o ni sugod sa bawo usa ka dinaryo, ako may tag-iya. Mo na if you know how to balance your life, mo na pinakalindot. Ngano, ang Dios may supplier, protector. Mo na unsa imong profession, panginabuyan, unsa imong means, resources, surang tag-iana. Og mao ni ang pattern sa gitawag og balanced life. Balancing a kinabuhi. My dear people, we're called to balance our life. Whoever you are, ibalansi mong kinabuhi. Di pwedeng sigara kang negosyo, panegosyo, kinabuhi, panginabuhi, pangwarta. Tinood, tingakang na dato, yung pukuban, giyawaan mo na, gisupply na siyawa. Di na tinood, safe na ang theology. Ang tinood, ang Diyos, gasupply niya, bisan ingana siya, pamasin ng Ginoo, malungan niya, ngamahal siya. Pero di, Hebrews 6:7, this is what he calls satiluya, physical evil. Iyalos Ginoo mo tikungkong, ah, mubagsak, mutibugsok, mudaon, anak, panakailan, Lord, sorry, I'm here. Maunang uban, mapay pagbangon, tibugsok na. Tibugsok bangon, simpre, di man kakabangon, di ka tibugsok, anak, pa sa kailas Ginoo ba? Unlike sa mga tao nga, gisuod ang Ginoo, nagigusyo, skadindot. Kadaghan kong nakita mga ngilngig na tao, kabalo ba mo, Busan sis is a businessman, at the same time, working in the vineyard of God, Mike Bilardi, El Shaddai, happy anniversary, Bilardi, daghan kay kondominium, yuta pa imo, sinako, hinitrektarya, daghan kay negosyo, unsa man na, balanced life, nagwali, working in the vineyard, at the same time, nagigusyo, kana sa pamilya, limtsuwa, Limtsuwa owns 20 more or less cable station nationwide. Napay sisitiin. Napay uban ang negosyo lain. He's working in the vineyard of God at the same time. Yang gibalance ang ilang negosyo ongoing. Si Brother Sok, akong nakita, wa sa negosyo, pero politiko man. Nya iyang mga libro, grabe man kasilabol man, bestseller man. Ang iyang libro, mu-incoman, iyang lang talent in writing, in defending our doctrines and dogma. Na-balance niya po niyang life. Umaon ay formula nga gusto na akong i-apply nining modernong kapanahonan. Balance life. Balance your life, people of God. Di pwedeng sigara kang pangitag-kwarta, pangitag-kwarta, pangitag-kwarta. Kadugayan imong kaubas, pamilya mo yung mura kang daw kwarta. Mauna, initabo. Di po pwede sigara kang panggino, panggino, panggino. Di po pwede. Nga no, asismin ako. Mga munghig mo nga. Nagtuo ba din mo, wala sila mag-umas ng likod sa ilang monasteryo. Ah, check it. Whoever you are, tell me if I am wrong. Nag-uma na. Ang ilang abot sa ilang mga gipangtanom sa ilang dakong hektarya, kadi man po na mag-uma, gama sa monasteryo ng mga munghig mo nga. O gamay rang lugar, kaya namang dako. Magtanom. Right? Magtanong dito, bisag unsa, inig-abot, naay mo harvest na na, naay mo palit, ang kwarta, ilang gamiton sa ilang panginang lansod sa monasteryo, munghig mong ha. See? Balance sa gapon. Kaya ang tao, samtang buhi, mukhaon man. Meaning ang munghig mong ha, di ra na gino-gino, di ra sigluhod, di ra nangapaut ang tuhod. No way! That's wrong! Views about sa mga monks, ang mga munghi, na'y oras sa pagtuon, na'y oras sa paghilom, na'y oras sa pagkaon, na'y oras sa pagkatog, dakog oras sa pagtrabaho. Na'y oras sa pagtrabaho, mag-uma sila, mag-adtulid to sa ilang area, asa sila gikulong, voluntarily, ha? Di na illegal detention ha, kay voluntary man, ang illegal detention, involuntary kang gikulong, without your consent. Pero ang mga madrig mungha, ilang kaguling magpakulong for the Lord, niya magkayo dito, magtrabaho. Munang di pwede, sigira kag Lord, sigira kag Ampo, sigira kag Panggino. Di dati doon, sayo na. Mika, brother, uwat na di kag kaluyas Ginoo. Ha? Okay, nagbisunero, tingali ka? Ato kay padas lang lugar ba niya?
kana ra ba misyonero wa mo kasabot nanay grupo mutawag dito na kaitan Africa. Brother di Amiris Africa wa na may makaon padad imig supply ang iyang gitawag na tog affiliated congregation here in our country. Mangitag benefactors o benefactors come here natay misyonero ang waygi kaon atong padalhan lupa dai kwarta padu ngadtong Africa. Pero kanang magmission ka ba kanang wagi kay kasanggalan way grupo wa kay affiliated nga organization nga mo support nimo just in case magka trouble adto ito magwali ka magsangyaw ka kuwat ra kay pakanon. Is this applicable? Labi nagpamilyado ka, labi nagminyo ka, right? Mo man ang akong point unang bisan missionaries na anas lay grupo nga gi sanggalan kasangga nila sa panahon sa ilang mga kagipitan magpadalag supply napay communities mudawat nila sa ilang dapit diin sila nagamisyon mo nang pernako logically frankly speaking di pwedeng gino di pwede na ampu lulod nga nakaligtaan nimo panginabuhi pangitag kwarta pangitag diskarte sayop na di pud pwede nga sige ra kag pangwarta pangwarta kakadugayan mo ratag na kwarta sayop na dapat balancing kinabuhi. I'm here to tell you work trabaho in all aspects, spiritual aspect, financial aspect, material aspect, work for it! Napaglitay na ang itrabaho, work your heart, kaya niya itong kasing-kasing, labihan, kangilad, usahay. Work your mind, kaya itong utok, grabe ka negative, sa makadagang higayon. Nagantay work out, all aspects itong kinabuhi, to have a balanced life, work out your mind, work out your heart, work out your soul, work out your physical body. Kaya ang tao doon na may upat ka-aspect, human aspect, feeling aspect, physical aspect, spiritual aspect. You got me? Kung imo na ma-work out ka ng tanang aspeto sa imong kinabuhi, I will conclude na nakabalansi ka sa imong kinabuhi. Nga no, nayuban o king finances, o king Ginoo, pero bidya magkasing-kasing, imbalance na, unbalance. Nayuban, okay ang finances, okay Ginoo, okay kasing-kasing, bidya mag-utok, unbalanced na. You got me? Mona, to make your life balance, individual of you, trabahoan ang imong utok na pirmi ng positive. Think positive. Unya, imong kasing-kasing, kinanglan, stable na, kinanglan, buo na. Imong finances, developa. Imong pang-Ginoo, developa. Monitawag sa ibanghilyo karon. Work kay na kay mapupo sa maabot nga panahon tagaan kag soul ugi man soul reward award bunga sa imong kahago. Jesus Kristo ako tag iyas finances ako magbuot mo ni nakalindot sa Ginoo kaysa tag iyas tanan iyang giclaim sa ebanghelyo, right? This is what I believe sa akong gibuhat. If no one will give me any compensation in preaching the gospel, I know God will do something to bless my business. I know God will do something as my compensation in working in His vineyard to bless my farm. Or else, lately, gi-bless man akong wife. This is what I mean. If you are working in the vineyard of God, then nothing, ang imong na-receive nothing. No one is giving you any compensation. No one is shouldering your benefits for working in the vineyard of God. Don't worry, because God will bless you in other things, in other ways. Pwede niya, sulduan ka sa laing paagi. Ako nagtuo, ako ning conviction, sulduan ko sa Ginoo sa laing paagi. Right? Kaya ba ako ang Ginoo mo shoulder sa mga butang kong ginanglan sa laing paagi? Ipaagi niya laing tao. Mauna, ayaw mo kaguog kabalaka. If you are working in the vineyard of God, then you receive nothing. Kay ang nindot kung Diyos may mo reward, iyan ang ipaagi sa daghang paagi. Good health, prosperity, strength, transformation of life, courage of life, bravery, perseverance, kanimo ni mga blessings gayang ibistod sa ato for us to be saved in favor sa atong kinabuhi. Mauni ang Himuos Ginoo, once you will come to Him, once you will make a right move in your life. And this gospel is reminding us that God is a generous God.
Wa sa magtan-aw pila ka oras imong trabaho, wa sa magtan-aw unsa ka mubo. Ang iyang gustong tan-awon that you are willing to work and you put love and extra efforts in whatever you do, maunay iyang tan-awon dili ang long sa imong pagbuhat, dili ang gitas-on. The quality of your heart, your sincerity sa unsay imong gibuhat, ang imong willingness sa unsay gipabuhat sa Ginoo. Kaning bag-o ra miabot, willing man siyang magtrabaho. Bisag kadiyo tra gisuduag sakto. And please, ayaw mo kasina kung ang uban gipaburas Ginoo. Like the people in the gospel, nasina sila sa usa ka taong bag-o ra nagsugod pero gitagaag saktong suhol. Kung ang uban gipanalanginan, gipaburan, mitubo niya sinso, ayaw mo kasina, dapat malipay mo. Why? Listen to me. Once thankful ka sa Ginoo sa tao nga iyang giblas, believe me, God is listening to you. God hears you. God knows you. Bisag imong piltik sa imong kasing-kasing kay baong Ginoo, pag malipay ka sa taong gipagpala, ang iyang pagpapala will come to you. Musugot kag sa dili. This is the law of life. Mo nang if you want to be blessed, be thankful to God. Kung nakita ninyo si Brother Edsel gibless sa Dios, simple as that. Dapat magpasalamat mo sa Ginoo. Sus, aga mong magwali ni asinso man. Lipay ko makadungo ko na. Pero nga akong point ba, ako magunang isulti niyo say, because I want you to know that God is doing great things sa akong kinabuhi, sa akong pamilya. Para matuo mong Ginoo buhi. Simple as that. Mauro ni akong point. Mao na ako, nag-practice ko rin, makakita ko may sinso na nindot ng kinabuhi, nakabalay, nakapundar og negosyo, naisakyanan. Instead, masina tayo. Lord, thank you. Akong silingan, Lord, niya sinso. Someday, ako mahimong sama niya. Wow! Yung pagkabutan ni tawana, iblis ka. Pero, Lord, ano siya raman? Ano siya man? Ano yung mong itagaana? Makasasama na. Ako, butan ko ni mo. Stigsimba ko. Alagad ko ni mo. Siya may mong ibles. Hindi mo ka dong, day, wa ka. Hilom dia dong, day. Mau nang, if you want to receive the blessings of other, be thankful to God. Be grateful to God. Lord, thank you. Gibless ni mo siya. Ngano, ang kinabuhi mga God, law of life ni, ang unsay na niya, mubounce na mubalik ni muna. Ngano, ang Ginoo nalipay sa imong attitudes. Ako malipay ko makakita ko sa ako mga kauban sa ministeryong nagigusyo, miya sinso, hayahay, sus. Sakitan kong mubagsak, sakitan kong may problema, sakitan kayo ko, affected ko, honestly. Kaya ako nag-ampong mga sinso mo, mayahay mo, munindot inyong kinabuki. Muna akong giampo. Muna akong misyon, muna manudlo ko ninyo in finances matter, then spiritual matter, kay gusto ko i-balance yung life, kay gusto ko masinso mo both, lawas o kalag, kasing kasi guna-una. Maunay gusto sa Ginoo nato na mabalance tanan mo, tubo, kalag, lawas, una-una, o finances. Maunay life. You got me? Tingali, law of life, tungod kay maunay akong interest, na malipay ko masinso mo, mo pa ng Ginoo, law of life mo na, mo bounce mo na. Muna ako, inevitable ang progress, blessing nga ako madawat. Kay mo may akong interest, mo may akong kasing-kasing, nga gusto kong masinso mo. Inulaspik, kalaglawas, kasing-kasing, guna-una. Thank you for watching this broadcast. Ako nag-ampo, nag-bless mo sa Ginoo, dasigon mong trabaho sa inyong negosyo, resources, mga lagad mo sa Ginoo. Be sure that you have a good relationship to the owner of your business, to the source of your finances, to the protector of your business, to have a balanced life. Develop all aspects of your life. Lawas, kalag, kasing-kasing una-una. In that way, ang Ginoo mahimuot nimo ay imong nabalansi ang imong pagkatao. Father, thank you. As I declare blessing, miracles, prosperity, encouragement, perseverance to all people. Guide them, Father. Tell them what to do. Inspire them, Father. Lead them to balance their life physically, psychologically, emotionally, materially. In Jesus' name, hallelujah. Salamat sa anak sa Espiritu Santo, the word has been fired, let's do it. God loves you.